Hi guys, good morning guys. Dito di ko lungsod dun guys, pinamalit ko sa mga kuan guys, sa mga tambal. Napalit na ko tanan, may ganyan sa Ross Pharmacy diri sa Mua. Nagalaga og kuan, nagalaga og 5,131. Tanan siya guys, akong ipalit katong resita, 5,131 tanan. Naitambal na tag 90 ang usa. Ano siya pa yung sugod guys kay mura ba ko ano? Agay sa tambal. Grabe. Oh, tambal ang ipalit. Kanita na akong ipalit guys. Para sa yang kuan imnon. Muni tambala guys. Every 12 hours. Every 12 hours naman ning kuan guys. Tayo kani mo siguro. Silcox. Yung nalaron pa para Sige, isa yan. Hindi pa unyang alas 10. Dili ko kasabot gi. Si asa ni kaning una. Every 12 hours man vitamins na guys, so bali 2 months. Mahal kay tag 20 mo sa kapin. Tagay lang ni bisag 1 hour nga kuan ba agwa. Tay sa ko. Kaning vitamins. Ilahin ko ni siya. Sa una na nagiasan sa pangaranan. Beetle bars kani una. Ano tanawan ni mao ni? Unang tambal guys kato antibiotic para sa kuwan. Ibutan ako tupperware nila lain. Nabi tupperware diri. Hey guys, kamusta namang tandaan naman kami salamat sa inyo ang mga pag-ampo guys na mag-successful ang operasyon ya. Karon na namis ka na nay bye para magpaadjong sa mad. Tapos ako ang kuwan guys, iwan na dani. Salamat kayo sa inyong kuwan guys, mga pag-ampo. Guys, ang gibutan og kuan guys, gibutan na mo kuan tupperware para ug mag-inom. Kay bawo may kung sa ipainom niya kada unsang orasa. Diba? Mga doktor guys. Instruction diri sa papel mo mong gikuan ginot diri sa mga tupperware guys para kay bawo may kasang tambala mong ipainom niya. Nurse na mo karon guys. Mag-eskwela lang kung balik nurse. Mag-nurse na. Kaya ang instruction diri mo mong gihimo diri ni Gian. Hindu tagunlan ba? Niya tag doktor na. Hindu tagunda ko niya. May nang naka-note guys ba kay makaibaw tag unsa oras sa paimnon. Ano nga ni ka na to? Itong mga ulan mura magbato. Itago kay mapay lakaw pa mi guys, mamalit pa mi sa iyang kuan. Inang paano niya? Pera minum guys, wala kong lagyan. Rason siya. Ha? Yan damdaan ang ipainom niya kana every 3 hours, kana every 3 hours. Ika na kanaron di siya kalimot. Rason si. Kani kalimot ta, pag magpanito pa yung sulod maubang, sulod tramadol like wait mo. Tanawa sa. No. Tanawa. Cycling. Mo bang sulod? Dili. Ang dili gi. Tambal. Kani siya 2 times a day. 3 times a day. Sa di mo na ang tramadol. Kani mo doktisit yung siguro. Muna niya 2 times a day. Kato siya, last week na to. Pag di niya kaya. Lagi, tailon din. Pareha lang ba naman kasulap dito sa pula? Tramadol every 8 hours only. Pang-reserve ba lang niya pag di na kaya? May pinakakusog siguro. Kato, murta na ako, mild na pin reliever to. Kaya di ba yan pwede tagaan yung pin reliever nga isog din Gani. Mura siya, adjustable siyang lawas. Kung sakit jud kayo, Gani. pero dili siya applicable daily ha. Kanara jud, ikaw may magigwa naman, kaya ikaw ba yung may gabatin? Tano gini mo nga... Ing nami. Ing nami, kaya rin makainom ka. Pero kung madadara gani, kanang hilab ra siya, pero dili gid siya kanang sakit na Everyday, hindi mo magwanta, okay ra di kami, no? Every day only.
Ang vitamins kada buntag lagi na painom dapat. Bagyon dapat ka na Hmm. ikaw magigwa na kay imo biyang lawak. Nakainom man na siya atong kwansa. Bagyon ra ka. Nakainom na siya. Pero magkainom siya. Sunod niya inom na, hindi ka kuha na. Pero pa, yun, basta doktor, di ba yung basta-basta like, sakit siya, kainom dahil ka na, yung sakit nga, murag di na gid magwanta ba? Lagi. Murag ka na, May nagingon dito sa oh, video. kanang di na gid magwanta niya nga, dahil na gid kay, ayun, sa painom. Kusog lagi siguro kayo ni. Tumaron ra kung di na kaya ka sakit, pero Tumar, majority kanira jud tama doon. Kani siya may reserva sa pinrelator. Kani siya may permit yung imnon. Ang duha. Kani siya kani kanun sa kami sa Kanang silicoxibra mo kuan murag antibiotic. Di antibiotic ko piniliver mo ko. Asa antibiotic kani guys? Wala na. Na. 2 times a day mo rin siya. Ang antibiotic kani kanila siya 3 times a day. Oh, antibiotic Kani kani. na siya continuous ha. May history yun. Again, antibiotic ka na kay 7 days ra. Magbilang taron. Oh, maguna siya ikaw man og inom sa pain reliever. Di man pwede ba sige kang gainom man grabe. Magbilang tani, dapat na tayo bilang gi. O di mo man gutanong sa usaron. Webis. Webis good next week. Kani siya, wibis po ni Muhammad. Dili. Ay kanang number 1. Kani number 1, wibis po ni Muhammad. Pagyapon 5 days ana. Kani, Lunes. kapar. Sugod karon. Bernes, Sabado. Butangi diri yo, butangi diri yo. Lunes. Butangi diri. Gili. Eh nami kon guys, atong gi prepare yang inom para way kuan sablay. Kay lisod sabton ba yan ang mga consonants. Hindi na to kuno nung tarong. Kaya masabtan guys ba. Isa number boys kasi ang Lunes, Martes, Miyerkules. Tulo di ba? Monday, Wednesday. ano man? Tabuni gi mo March 22 tapos kani Iya po 5 days. Naman kayo dito, tanawa. Tanawa. Tanawa, papila sa to. Tanawa sa gibutang sa taken days. Adlo, ano? Kanang number of days. Ila, tagtanga, makita mo do. 5 days, di ba? 5 days. Iyap, sugod karon. ang detective siya. Lunes kay March 20. Ako bigyan mo ang tinta na. So, iyang vitamins, mauna dyan na pero or good for 2 months din. Iyang bedtime. Okay, good na. Ano natin isablay ani ha? Ito, nako sa nitay. Di, Di, sa tuwing principal pa ko, di ko kapasa. asa kaya to ni painom na to nandigi. Kani sa? Kani. Kadua, ikadua. Ninom siya ning una oh. Alas maglason sila ra ba? Iyan dam ni kadua, kung ni painom niya. Ay, ako sa to pan. Ito guys, ang ipanito din ng sagnabang isda. Then kanon, maray kan guys. Kaya tag sa kakapra may pakaon niya di man daghan. Kanon, stay. Kanon naman kon. Guys, mga unta guys. Yun to guys. Tig sabaw kayo ron kon. Yun to guys. Yun to itong pasyente. May gini sa balay guys kay makakaon ng mga sinabaw na lapas ba. Bagot Minggoy kay pakanon di ka. Minggoy. Guys, kanta guys. Sakit magkuhan guys, ang samay. Magkuhan pa siya. Makirot-kirot pa. Pero natural na daw ni. Napagtanan ni kuhan kit. Labas kay guys, garon pa rin nakuha guys oh.
Tamarong. Diri ra sa mua. Malang kilo 240. 120 ang tunga. Okay, bago pa kita pas dagat. May music ka ba? Kaya niya mga alas 12:30 pa yun, hindi ka itong vitamins kaya dapat buntag to, pero ato sa loob kaya man, nalanganin man. Ako na yung butang ko ano. Ikaw na ma? Busog pa. Muna yung ginom kanina. Nagkakubod-bud. Bisa nga pa tugod. Ka Nina. Naman no? Di ra ba nagahi dayon mo? Di na rin ka mukha, may mong giyatag na ha. Lama man dito ko ah. Ang nga ni mong ipalit. Turo ka aw patubok. Akong kaon. Pagkaan na, may rabag sinabaw ma. Pinggit tabi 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 tabi. Wala kang sinabi. Ikaw pa pa man taon na tagsa ko. Hindi ko ka. Nagtanginin ko ang pagtambot guys. Rin lang nandito ko lang pinambot. Katong apibo. Balag din na sikse, basta buhi mo ni pinaka sakit guys nga. Sisaryan ka nga way batang makita, wa kay batang simanon. Bugding sakit. Sakit sa kasing-kasing, o sakit sa samad. Pero mati may makipagbuhat man is Ginoo. Tanan. Dawatan bisag sobrang ka sakit. Sige mo tanan ng mga. Pagbuhat man is Ginoo guys, ang nahitabok tanan. Dawatan. Nang buhaton karon magpaayos ang samad. Magampos Ginoo. Naisabaw di aday, pagkanan ng bata day. Permeto sudah Ang disabaw. kinadagan lang kadyung pagsubok. Grabe kadyung pagsubok sa mga ang pamilya guys, pero kinahanglan nga magligon. Magligon na yung mga pagsubok sa ang pamilya guys. Para ning iampos Ginoo kay bawo ko nga. Di may pasagdan sa kananay Ginoo sa naitabo sa mga pamilya karon na nakadengan-dengan mi og kananay. Sakit ako kay bagon sa purpose sa Ginoo anong nahitabo ni tanan. Basta Ginoo na ikuan guys, bahala. Pasalamat ko nga. Naka-recover na ko. Jawaban ng mga igsoon na mga iyampo. Na maka-recover na po sila. Si Mananghilin, si Julie, si Ate Ali, yung igsoon na nga. Lucky, ako ang nangisalig sa Ginoo tanan guys. Ginoo ray ang Ginoo ra gadyo ang sandigan ng tanan. Sagbot pa guys, so pamahipo sa mong gala gabi eh. Kaya kahit ako guys, ang Ginoo di siya mo pasagad. Pasalamat ko sa magpasalamat ko sa ikatulong kinabuhi nga ijang gihatag lang. Na karon nagyapon tagaan jam ko ni jaw ginawa bisan nagbitay na ko sa kamatajon. Nakalingkawas gyapon ko sa riyang operasyon tungod sa injo ang mga pagampo. Mag-successful lang ang opera. Daghang kalong salamat yung tanan guys ug labaw sa tanan ng Ginoo. Ginoo may ng pasalamat ug kamo guys nga gihatag sa Ginoo nga instrumento para makatabang namo para makalingkawas mi sa amang giatubang karon nga problema. Sakit man kaadyo pero kay nahanglan na dawaton. Ang basinay buko. Pasalamat kong Junjun guys kay gusto ko na siya pasagdi kasi ko na siya kuhan Kaya magpapurkas. maadyo karon sa pagkakaroon guys bawal pa dyan ko maglitlihot ay noon pwede ko mag-arsa-arsa Eh, Charles lang. ay noon pwede ko mag balag pero hindi sa dyan ko mag-arsa-arsa kay grabe sakit pag ningahan ko na nitaas kayang hiwa abot dari Hoy! dari sa kuan guys, silong kadi pa man nakaya mo sa dito sa hagdanan. May sakit pa man niyang tahi, gani sa kuda ni silong magpakaadyo sa kuan guys. Bro, si Lito Lapid na niya akong tupi oy.
Video kita, wag kayo doon. Asa? Bubok kayo, pumupunta mo. Sabi mo na kung kira tanawon. Pasensya na mo guys, kay